Straight to the point. Okay, mga kagilaan, gahapong adlaw ba ni siya day nagdagandagan ni si BBM? Gahapon, no? Nag jogging-jogging. Uy. Kay saan po ni mga tao gud, mga higala, nga ilang pong gipalabian pag ingon nga doon na kunoy na-admit kay kinigong panglawas sige po ni BBM, kuan magod kana bang medyo naniwang siya ba, pero iyang gingon nga naniwang siya kay murag ni kuan kuno iyan lang kuno nang gi-maintain sad ha before siya nag-press con para suspension may sa excise tax, kay gisuspend ang excise tax pero dili tanan, wa apil ang gasolina o krudo day, kerosene like LPG. Ah, so before sa press con nagdagandagan na presidente, unya nag jumping jack kay pagpakita nga healthy siya. Kay ni katap magudto mahigala mga huhong-ihong o iso istorya nga mao na si BBM na admit mahigala sa St. Luke Hospital. Unya mao na ni, no? Ang mga tao sa mahigala ila pong palabian mura og sa baning uban nga gusto man tingali unsay mahitabo ni BBM. Ani anang puntuha sa health, manghigala, di lang kumukuyog sa anang dapita, ha? Kay lisob sa kay atong tunguhon ng presidente. Kining ato issue for issue lagi ning ato. Pero kining uban gud, mahigala, lahi po ning ila, pero dako isulod kalagot nila, mga kagilaan. Unang daghan na, mahigala, mingon na na, tuwa na sa ospital, na daghan mga pulis ito gigwardyahan na. Unya ang uban, mahigala, wa na gyud. Nagpost sa Facebook, mga kagilaan, nga wa na gyud na. Pero makita mo gud nimo pod siya lagi niwang. Pero ingon siya, mahigala, nga kining pagniwang niya matod pa, mga kagilaan, murag na, iwa, na bawas-bawasan ko niyang taba kuno day, yan na lang i-maintain, ha. Depende mo gud na, mahigala, niwang ka kay kana na ang kinini ang nakay sakit, naniwang ka taas kag sugar, naniwang ka kay unsay problema nimo, ikunhod imong panglawas. Napoy uban, mahigala, niniwang kay nag-exercise, nag-gym, inana. Okay, pagniwang niya tungod to sa iyang sakit sa una nga diverticulitis. Mao to sa tinae day, no? Kay gipa soft diet man siya adto. Lugaw-lugaw lang, ha? Karon kay nawa naman ang iyang fats, matud pa, iya na lang gi-maintain. Mo ning gisulting BBM. Pero tinuolay doon na say diverticulitis. Sa ning ko ana? Diverticulitis. Lisod sad i-pronounce ning na nga kini ni ang sakit ining dato eh. Diverticulitis mo na iyang sakit. So, human ato kay sa tinae mo na gipa soft diet siya, kanang lugaw-lugaw lang ba. So sa diyan naglugaw-lugaw na siya, naniwang siya. Unya kay naniwang naman siya, iya lang kunong gi-maintain. Mo na gisulti ni BBM. Unsa man ning kuan na mo ni, no? Unya dayon pag kini ni ang pag counter ana mga huhungihong og naunsa si BBM gahapon, ni dagan siya. Kay kana gud, mahigala, kung ako'y pasultion, number one, dili ko maapil ang ana sa health nga issue. Kani ato issue for issue lang ni, unsay issue sa ato nakita nga legitimate na gyud. Kanang health legitimate gyud po na ha. Kay kinahanglan man ta mahibaw gyud sa health status presidente, pero doon ay mga nangutana nako dai, mga nag-chat nako na unsa mas BBM mo ni na okay na ba na kuan na ba kuno? Ingko ayo sa ha kay ako sang klaruhon na kay wa pa na mogawas diri sa DYHP. Ako lang ni mahigalang giagi kato katawa kay daghan bitaw tinuoray nag-chat nako nya mga nangutana ba ko mogawas gini sa akong post sa akong Facebook page da kana tinuod na, pero wa pa gani ay lang sa ha kay daghan man kay ni circulate, mahigala, stage 4 kuno mo ni mo una, no? Nya ang uban wala na, murag gusto man nila, mahigala, nga una-unahon na. Dako gilang kalagot sa uban, no? So bat kita di sa ato, mahigala, ang ako diri ang sa akong kabahin, fair lang ning ato mga kagalaang treatment, labi na kung inanang sa health, di lang kay kumo apil-apil ang dapita, no? Pero tinuray lang doon na rights po ng mga tao nga masayod unsa mga higalay status sa health sa presidente, ha? Kay bisan man may bisan gani sa korporasyon, kinahanglan man ta masayod, mga higala, unsay kumusta ang health status sa atong president. Kadto bitaw Steve Jobs bitaw day sa Apple, oh, cancer man tong iya. Kinahanglan mahibaw ang mga stockholders. Ha? Unya, labi pag presidente ka, mahibaw ang imong katawhan og unsay status imong sakit. Number one, daghay magampo pud para nimo nga maayo unta ka. Ikaduha, concern kay ikaw man mao'y decision maker god. Ang decision making power naa nimo. So unsaon man, dili ba ka ma-affected ang imong way to make a decision if in case duna kay dako o seryoso nga gipamati sa imong lawas? Mo nang concern ang mga tao. Kini pong uban lang, tinuod na, concern ang mga tao, dunay rason. Dunay punto nganong concern sila. Ang uban lang, ila lang pong pakapinan. Ila lang po na, no? Na kini ni ang uban stage 4 cancer, may recirculate mahigala ang istorya. Ang uban gusto na po ng patyon sa BBM. Ang tubag sa palasyo, ikiha kuno nila today katong mga nag-circulate. Simple naman na kay ikiha nimo pati naghana man sa na kayo. Sao man na? Ha? Unya, kaya ninyong gukuro na ron na daghan mga fake, kuan na ba? Fake accounts. Simple lang yun. Ipakita lang nga si BBM mo appeal og naay mga events sama atong Araw ng Kagitingan dahil doon mga events ba labi nag mopakita sa publiko. Di man kinahanglan nga dako pa ng butanga, mahigala, nga ipangkiha pa to na pa-circulate or unsa. Eh, kuan lang. Straight to the point. Nga kini po hinuong iyang gahapon, okay po ni, pero nasobraan po na mo dagandagan. Rasbon. Nasobraan po niya dyan, mga pasugo sa niya, bebe. Ingon nga, di ko healthy, be. Mag-jumping jack ko. Na, ko na po kayo. Nawa mo niyo. Ama, na sa audio dong. Unahon, asa may una ato, jumping jack o kaning dagan? Kaniyo. Ah, jumping jack oh. Ah, dagan oh. Ah, asa gamay lang, gamay lang. Ato sa ikon gamay. Mura man mahigalag si Nicolas Torre. Nag-practice mahigalag boxing sa tinguan-uwan, nagisip-on hinuon. Na kini mga higala, di ministel nga mo jumping jack yun. Di po ministel nga mo dagan. Kay, basi mabughat na hinuon ang kalakiha day. Ayaw lang, enough naman nga mapakita sa publiko, mo sulti, maayo lang iyang pagka-deliver siyang speech, nana. Okay na na siya, oy. Sa gila ng ubang mga tao nga, tunguhon yung presidente, importante nga nakapakita ka sa imong kabaskog, kuan ka, kanana ang able ka din ha, o doon na kay medical certificate to control, counter sa mga na, mga namutang-butang, pwede sad. Pero ina na mo dagan-dagan sa gyud og kuan, da mo po iya. Pero basin niya hinuo mabughat hinuo nga ng kalakihan ay ba? Malunhat hinuo ka ng kalakihan na. No pressure, no pressure na. Ah, no pressure na. Nagandagan na hinuon ng mga reporters, oh. Ako ni Agi katawa katawa mga sukitig paminaw. Ba't tinuod na nga bisan sa korporasyon, labi na sa nasod, kanang presidente sa korporasyon concern ang mga stockholders. Nga dunay status sa iyang health. Labi na mga higala sa presidente sa nasod. Ha? Kaya ang katawhan man god, di malikaya natural na mga tao mo tanan kumusta man unsa may health status. Tungod kay ang presidente, mga kaigalaan, sa corporate o sa usa ka nasod, ha? Daghan ang mga decision making power and stability nga naka-tied up diha, mahigala, sa iyang papel isip presidente sa korporasyon o presidente sa nasod. Straight to the point. Ang leadership, mga higala, nga continuity simba ko og maunsa ang presidente mo nang concern ng mga tao ana. Ya, at least daghan pa magampo kung ugaling unsa man ya, unsa man ang economic impact. Tan-aw nun sa na, mga sukitig paminaw, ang market and economic impact. So kining iya nagdagandagan siya da. Moingon po ning uban, mahigalag, nga BBM gyud sad nga mga loyalist niya, oh, inyong inyon masakiton karon dagan mawagid tay ka kuan ninyo saway na po mo. So napasabot na di ka maka-please gyud tanan. Ah, di mapakita si BBM nasakit na stage 4 cancer og Karon nga nipakita na jumping jack pa, di puno mo sugot. Ug maghigda mo, manaway mo, ug mag-jumping jack, manaway mo. Eh, usa naman ay buhaton. Kaya, ug maghigda, manaway mo, ug mag-jumping jack, manaway mo. May paymudagan. Straight to the point. Now, ang mga tao lagi sa ako nagingon, di lang ko mo sakay sa ubang mga isyu sad. Kini ato, nalang ko akong gitan-aw sad mahigala nga asa nga mga issues nga ngadto ko mo suod, no? But kini kong health ni BBM wa kay ko mo kuan ani, ha? Pero kining mga labi na katubay na stage 4 kuno dai ana. Dili daghan ang utana nako, yun ba namatay na bagyo kuno ko. Ay sa mo kuan ha, wa pa gani ma-post DYHP o sa IFM o gingon diri sa akong Facebook page ay lang sa mong tuo gidayon. Kana amo na mahigalang i-post na kay namo, amo na nang gi verify. Wa pa gani aya lang sa kay Purbida pagka kuan na ng mga istoryaha. Di malalim. Pero bingon lagi ka nga ang mga tao doon na ba'y kinahanglan bang masayod? Yes, kinahanglan. Importante man ang transparency. Mapresidente ka og korporasyon o mapresidente ka samot nagpresidente ka sa nasod. Kanang presidente ka sa korporasyon, usa na nga example may higala kato si Steve Jobs. Mao to'y usa sa mga co-founder to sa Apple day. Inventor to ining mga Apples ron nga mga Apple nga mga cellphones, mga tablets ug uban pa. Unya kinahanglan to iyang status sa iyang kuan kay nagkigbatok man to sa cancer mga kagilaan. Kinahanglan nga masayod ang mga stockholders, makaapektar oy. Ang health mga higala sa usa ka presidente sa korporasyon makaapektar sa directly nga makaapektar sa market value sa usa ka butang. Unya makaapektar pod sa mga stockholders and ken. Nya kana mga stockholders na para sa rights nga ang amo invest may daghan ani o ipahibaw ani niyo unsay status sa atong presidente. So mo na nga kana na ang agi og transparency imo gipakita sa korporasyon. Now how much more sa nasod? Mo na nga og mangutana ang mga tao unsa naman ang health ni BBM within normal ra gina manghigala nga mangutana ang mga tao. Ang uban lang ila naging pagkapinan sa mahigala post nga naunsa na. Ang buhaton sa Malacañang mao ra gyud na ipasabot mahigala ni Amanes BBM nya magpakita nga naa nag-speech panalitan na mga activities na lang. Kining iya po mao lang po iya mga kagilaan no. Dani dagandagan na gihinuon siya pog ni jumping jack noon. Na reklamo pa mo og naon sa iyang health kani oh, oh. Di tagbog dagan ang mga kwan. Oh. Tagbo po ng mga PSG in taon may gala gukod-gukod kay basig maon sa presidente ang hindagan ra ba. Lisod man hinuon niyang kalaki sa mga bughat hinuon ka ilag pa-pressure ana mga kuno madaot hinuon ka ng kalakihan ay. Aron lang papakita mahigala nga okay pa ka, no? O, tanaw mo, dagan-dagan sa may gala, tagbaw gukod po ng mga reporters. O, di, di, ta, gukod-gukod lagi mo, no? Unahon ng BBM og sa kon pa taga-dalagit pa og mag-jumping jack inyong sawayon. Og mudagan inyong sawayon may pay lumige. Pero mao lagi na kana napakatap anang mga inana nga mga fake news. Di na kinahanglan kay daghan kayo ng pagkatap sa fake news. Na wa ra ba lisod kay pangitao na. Wa nabatay capacity mo ni dakong pangutana kay daghan kay mga complainants sila mahigala maghisgot tag mga simpak ka law mga kaigalaan SIM registration na act wa man gyud masulbad ning mga problema sa kuan day. Kaya bang sulbaron sa gobyerno? Pwede sa inyong testingan. Pero sa ako nang giingon, ang masimple ana mopakita sa BBM o mga activities aron pag pag controvert anang mga pamasangil. Ana lang simple. So kini ang gibuhat, okay ra man sa niyang gibuhat, pero na sobraan man po ni gamay kay nidagan na mahinuon ni basta siya po mahitabo hinuon niya. Lisod sa kayo hinuon. Nagdagandagan niya niya maugtas hinuon na. Sad-an ginuon to sa mo tong mga tao nga. So dunay mga disinformations nga nahitabo mga kaigalaan. Una na kuno stage 4 cancer, ay kaduha na hospital kon sa St. Luke's, ngano kuno daghan nga mga pulis nga naa. So karon na kuan na natubag mga higala nga okay ra wala ra problema sa BBM. Ready ra siya, mga suking tigpaminaw, ha? Oh, tao, jumping jack oh, inana ka kuan. Ha? Oh, wala kay problema oh, yara po ning gipugos ba ka ha aron lang pag-accommodate sa inyong kuan, sa inyong mga hunahuna nga di na okay sa BBM. Okay pa oy, ah, dagandagan pa man gani. Pero mo na kung giingon, ang mga tao go di mo mabasol nga doon na sa masayod kay gusto mo sa transparency sa gyud, no? Kay sako na lang giingon ang decision making naa man gud niya. So unsa man siya ka unsa may status ang health. Kung makabantay ta sa eleksyon nga ni sa Amerika, labi na ni mga Americans ay grabe kay na sila ka concern kaayo sa ilang presidente kung unsa mga higalay health status. Kay nitabo itong World War II kato si President Roosevelt, mga sukid tigpaminaw. Kini ni ang nikalit man tong iyang vice president og saka sa pagka-presidente kay na kuan man gyud siya na si, na disgrasya man gitong taon to siya manghigala gumikan kay nanay gipamati. So ang Americans, kung imong tan-awon, very concerned sila sa presidente, very concerned sila mahigala sa health status og mental status. Unya kato bitawng kuan han mo masabot nga ang US sa kadugay na nga civilization sa US, dili pa sila ready indekin nga mudawat og presidenteng babae. Straight to the point. Kay kini kung US president ka, kanang presidente ka sa nasod, automatic ikaw mooy commander-in-chief sa armed forces. So ang pag-decide ana mahigala imo sa na, no? So natsabot nato ang Amerika natong 2016 ang kontra ni Trump. President Donald Trump, ang iyang kontra last 2016 mao to mahigala si Hillary Clinton. Ah? Asawa to ni Bill Clinton. Pero napildi si Hillary ni Donald Trump. Daw di pa ready ang US nga mudawat mahigala o presidenteng babae nga mo'y mahimong commander-in-chief sa ilang armed forces. Straight to the point. Nga gawas ana, kadagong mahimo kang commander-in-chief sa armed forces sa Amerika, dako kay risgo dili lang Amerika, kun dili ang tibuok kalibutan. Considering mga higala nga mo claim ang US nga sila mo ay pinaka naa mahigalang powerful armed forces sa tibuok kalibutan by far sa uban mga higala nga mga nasod. Ha? Unya karon no, pagka 2016, 17, 18, 19, 20, pag 2020 dagan mahigala si Joe Biden, pildi si Trump. Pero ngano man nga si Joe Biden pag 2024 last year, latong 2024, ngano naman sa mudagan gipulihan sa Kamala Harris because ang health inana ka concern sila. Labi na pagdebate lang ni Donald Trump, higala maglisod naman si Biden og tubag. No, nakakita ang mga Americans lisod sa kaig mo itong himuon ng presidente. So, ato panahon na kusog na si Donald Trump, mga kaigalaan, gipulihan siya ni Kamala Harris kadtos Joe Biden. Oh, nya Kamala Harris, duha ka mga babae gunin kontra ni Donald Trump pagka presidente mahigala sa Amerika, pulos pildi. Straight to the point. Usa ka timailhan nga ang mga Amerikano di pa sila gusto o di pa sila ready nga mudawat og babae mahigala nga presidente. Straight to the point. Unya, si Joe Biden nganong gipulihan because within Democrats, sa partidong Democrats, sila mismo ni demand na sila nga ipuli lang si Kamala Harris nga mo itong kandidato kay kung si Joe Biden may mga kandidato ana mapildi ta. Ang ipulihan ni Kamala Harris, at least dunay nindot nga fight unta tong Kamala Harris, pero pag human sa election live, sus, gapuwa-puwa man ang mga states dito sa US. Grabe mag-support day mahigala kang US President Donald Trump. Straight to the point. Pero at least, lahi si Kamala Harris as compared ni Joe Biden. At least gipulihan nito Joe Biden. Kay gwa to pulihi may gala, mapildi mo gito. Sigurado tong pildi. At least Kamala Harris, nakita na ba at that time, dili siguradong pildi. Malagmit pa ganing mudaog. Doon ay chance nga mudaog. Joe Biden, wa naman. Pag primerong debate pala nila, wa na eh. Ha? Pero pag puli ni Kamala Harris, pulihan, kusog to survey si Kamala Harris dayon. Ni kusog. Pero si Trump, pag may gipusil man siguro si Trump nga wa maigo nga wa man timan. Mao gyud na nakapiting kusuga gyud ang Trump ato day. Maningon sa dunay tuyo ang Ginoo ngano nga gipusil ko ako maigo. Nga mga Amerikano sa mahigala medyo kuan po sila kay ang policy ko ni Trump nga Americans first. Americans first ana mo to iya. So ang mga Amerikano within dito sa sud sa US medyo okay si Trump. Ah, so mo to nga bida Tan-aw niya, mga gikulatag maayo si Kamala Harris oy. Pero inana ang akong example ha, inana ang mga Amerikano ka-concern kinsay ilang leader, kinsay itong ibutang nga leader, kinsay angayan din ha. So tan-aw nila, babae mo itong ibutang, mahimo ning commander in chief sa atong armed forces, murag lisod alanganin tingali ani. So di pa sila ready. Duha gyud ka babae ha, si Bill si kwan Hillary Clinton ug si Kamala Harris, duha ka babae na pildi gyud mga kagilaan ni Donald Trump. Si Donald Trump napildi ni Joe Biden. Ah? Pero kung nag-rematch pa si Joe Biden o si Trump, mapildi na Joe Biden. Kaya ang health ni Joe Biden, sa una nilang sangka ni Trump, okay pa. Pag ikaduhang sangka, mahigala, medyo wa na to. Mo to nagkahuna-huna tong Democrats nga wa, pulihan talaga si Joe Biden. Agi pulihan gyud, mga sukit paminaw. Straight to the Sa point. muna, nga di na to mabasol sa Pilipinas nga ang mga tao concern og unsay health status ni BBM. Kay isip presidente, ikaw man gud may dunay ang sentro ba sa mga desisyon na animo og capable pa ba ka, physically fit, physically and mentally fit pa ba ang imong mga decision makings. Mo nang di na mabasol ang mga tao nga concern sila mangita sa asa presidente, asa presidente. Di man pud tubagon gud dayon, asa presidente, asa presidente. Di karon higawas mahigala na jumping jack. Dagan-dagan pa, mga sugid paminaw ha. So okay na mo diha, ha? Napo iban nga nasobraan na pud kayo. Di lang pud kinahanglan nga mudagan o mo jumping jack. O nya moingon bibi, oh, og mo jumping jack. Manaway mo o mudagan manaway pay pabuli.